Lisod magbisaya, uy. Mayong adlaw. Pisting yawa, uy. Ganuman. Tagay. Naay dagahang mga nameplate. Akong paborito. Rog bigat. Istorya hi. Palahubog ko. Nimbalik na ako ang sawa. Kuyawa diba? Nindot diba? Walay siya karon. Gabahog na wong. Maya hapon. Para birat. Mao ba? Isang magtagalog, uy. Tintin. Kapalo tara na. Humot kayo. Istorya hi. Nakato ko sa Cebu o Bohol. Grabe ana. Nagtuong kog Bisaya adlaw sa Osaka, Japan, duha ka Japan. Wala na piatos sa Kompalay. Bugoy man kayuki. Nibalik kog PHP Care. Bugnaw karon. Birat na akong ulo. Lulo? Dako kayo. Nibalik kog daghang mga produkto sa Pilipinas. Yawa kayo. Baho kayo bagong. Uy, sabak ka Bisaya? Bison mag-Bisaya. Ingit kayo sa gawas? Ingit kayo, uy. Dili ko angko. Sakto. Oo. Kalami uy. Gapo kayo ko. Uway lami. Hawag na ko magbisaya. Konda ko na outing. Lami kayo. Unsay sawa sa Bisaya. Asulog kayo sinigang. Pero pisting yawa. Oy! Pisting yawa. Unsa ganahan ka? Pisting yawa, animal siya. Walay red hot sa Japan. Walay kwarta. Lami kaayo. Pisting yawa. Tabang, uy. Ang kalibutan nga yawa. Istorya hi. Naribang ko. Loot kayo. Tagay. Oy, kabar ko Bisaya. Grabe, oy. Dako na. Imaw uyat. Humot kayo PH Care. Kinkin na. Unsay bolande. Okay kayo. Kalami uy. Palihog. Kapoy na ko uy. Unsay lalat. Kisko lalat. Baw kayo akong duga. Ayos si Goku ni. Mau di ay. Gamay lang. Oh, daghang bastos diri. Asa ko magbisaya? Animal, biskut, Dugo yan, di mo motubag, uy. yawang comments. Namiss niyang baynala. Turi na ko. Yuki love daw ka sa imong mama as a friend. Daghang mga tao. Pesti yawa. Mubo kayo ka. Amping permi. Salamat.